Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon o Shabbat Shalom sa tanang mga misyanik sa Tibok Pilipinas, Luzon, Visayas o Mindanao. Maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan diri sa Facebook, mga igsoon sa Tibuok Pilipinas o sa Tibok Kalibutan. O dalaygon kayo ang Adonai. Salamat nga hinahinay tagbalik nasa digsoon sa pagwali diri sa kanginan pinagi sa Facebook kay murag sa tabang sa Adonai naka-recover na ta gikan sa tong bagyong Odette mga kaigsuonan na masukad sa akong kinabuhi. First time pa nako to nga na-experience ang ingon adtong klases bagyo nga signal number 5 mga kaigsuonan nga hilabihan kakusog sa hangin. Alas 4 pa lang sa hapon, grabe ng hangin nunya nilurang alas 11 gabi kay mo'y paglandfall dires gyud sa Karkar ang sentro sa iyang mata mga igsoon katong bagyo nga Odette. Muna nga gikan pa lang alas 4, grabe na ang pagkusukuso sa hangin sa among probinsya. Bisan nga akong balay murag gaibton ang atop mga igsoon. Ang hangin di masabtan nimo murag kanang washing machine ba nga magbalik-balik ang tuyok nya bali namang tuyok ana nga perti usuga mga atop sa among mga silingan nang lupad nagi silingan kay namo diri nga buong atop gid niya nga giibot gyud sa kwan mga igsoon. So, duha ka balay diri natapad sa atubangan namo nga nalangkat gyud ang mga atop sa ilang mga balay hilabihang kusuga gyud sa hangin. Laras gyud mga igsoon, grabe yung damage. Pero sa tabang sa Adonai gipanlit ta sa Adonai kaning balay sa inyong ubos nga igsoon mga igsoon nga ang akong atop ang atop sa balay murag gaibton ibundak naman sa tabang sa Adonai wa gyud in town maunsa kay samtang sige bagyo sige lang kog pahiyo mga igsoon hangtod sa alas 11 gabi ang hangin di mo hawa sige balik-balik kay gaginod ang bagyo mga igsoon dili dugay mo labay ba kaginod na siya nasig balik-balik kunya mo to nga hitabo mga igsoon nga igo rin ko ni ampo nagaingon sa Adonai nga problema nimo na Adonai kung itugot nimo nga maguba malangkat ang atop aning balaya ikaw may tagyas lang butang o wasad ko'y katungod nga badlungon ako ang bagyo kay imo ning bagyo ikaw ang tagyas bagyo. Pero nasayod ko nga kining bagyo gipadala nimo dili para sa mga nagtura, dili para sa mga misyanik na nagtura, kundi para ni sa mga nagsimbag mga Diyos sa mga taong way pakialam sa imong tura. Tinuod man mga igsoon sa tabang sa Adonai, luwas o giproteksyonan sa Adonai ang among mga panimalay sa mga kaigsuonan, mga igsoon, salamat nga way mga damage. Grabe gyud ang gahom og milagro sa Adonai mga kaigsunan ko nga wagin taon malang maguba ang akong panimalayong ang atop pero ang among mga tapad mga silingan watas gyud sila ingon nakabuhi ang gamhanan ang Elohim nga among dialagaran mga kaigsunan kay amo na ning napamatud-an ampo lang ko sa Adonai nga kamera pipila lang kalugas ang nagtura dire sa Cebu ilabid na diri sa South, pila ka pamilya ang nagtura, ang nagsyabat, pila lang. Unang stabang sa Adonai Megson, katong among simbahan nga naguba, tinuod lang, sa pay bagyo, katumbahon na to daan, kay ang haligi ato, ang tong simbahan namong nga daan, kawayan na gitupuro, niya pila na katuig lata na bitaw, kay medyo lapukon niya na among gitukuran o simbahan Megson. So nalata na ang iyang giugbok dito punuan. So muna na nga bisag itukmod pa to nimo matumba na to mo simbahan ngani amo na tong gihiktan lagpisi kay katumbahon na unya mo to nga pag-abot sa bagyong Odette natural kusog-kusog hangin igo na siya itumba siya kay bisan ganig way hangin matumba man muna nga salamat sa Miss Adonai mga igsoon nga tungod sa bagyo na nahitabo na lumpag ang simbahan nga perti pobre kay kawayan ra puro og nipa
Niya tungod na daghan kayong mga hinabang iabot sa amo nga mga kaigsunan, mga misyanik, bisan dili na mo kaila nga mga misyanik nagpadala og mga gagmayng hinabang nga mohinungdan nakatukod migbalik sa among simbahan mga igsoon ug karon hapit na mahuman ang siyol nga mo gitukod o narang-arang na kay imbis nga kawayan na to karon na kukulambir na niya nakasi na mig ato. Munang salamat kayo sa mga kaigsunan nga mga misyanik nga naghatag og donasyon, naghatag og hinabang aron makabarog balik ang siyol nga gilumpag sa audit mga igsoon. Pero bisan pag way audit malumpag kalumpagon na gito niya. Kung nalumpag to sa way audit, way mo hatag na mong hinabang, di gin may makapatukod og balik kay kami kini nga community sa Karkar. Mga igsoon puro mi mga pobre ang sakop sa komunidad. Walay mga dato na mo nang maglison mi og pabarog. Mga igsoon kung natumba to mo simbahan nga walay bagyo, way donation mo dawat o way di mi makapabarog balik. Muna nga salamat sa Adonai nga pinaagi sa bagyong audit. Naghatag donation mga kaigsunan to mga misyanik gikan sa Tacloban, sa Amerika, mga kaigsunan nga mga kaigalaan nato sa Facebook lang ng mga misyanik sad o sa Manila, dunay pila nga nihatag o minungdan nga salamat sa Adonai nakabarog mig pagbalik mga igsoon. So muna ang akong kasinatian sa bagyong audit. Salamat kay giluwasmitan sa Adonai walay mga kinabuhi nga damage so walay mga angol, walay mga samaran, ang tanan protektado. O salamat kayo sa Adonai. Naa nga samtang grabing bagyo ang among ubang kaigsunan sige pug ampuhan sige hangin pa. Das pa. Pero salamat kay sa Adonai nga doon na lay pipila na mo ka mga kaigsunan nga medyo na apektuhan sila. Kaya doon na lay mga pagkukulang nila sa Adonai, mga pagkukulang sa pagsunod sa Torah sa Adonai. Kaya ang pagpangalagad man sa Adonai mag-isong Adonai sekreto. Mapahimutan ba nimo ang Elohim nga imong gialagad? Kung imong napahimutan ang Elohim nga imong gialagad sa imong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, adiha ka makalaom og proteksyon gikan kaniya. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. So ako na lang pangmustahon, Shabbat Shalom natong tanan og diri sa mga misyanik sa Cebu, Shabbat Shalom kaninyong tanan og sa tanang mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel, Shabbat Shalom. Shalom alinoy alkol Israel ang kalinaw manaka natog sa tibok Israel. Okay, maayong gabi natong tanan. Kain ano'y kulim lasok dabar ni kita himit ilabiad himit kay wala kitay mahibog patok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Hallelujah. Matud pa sa Salmo mga igsoon 92:6 Ishbaar luyida o kesel luyaben idsot. Stupid people can't know, fools don't understand it. So, munang giingon sa Salmo 92:6 mga kaigsunan. Stupid people can't know, fools don't understand it. Munang atong uluhan karon sa atong topic, hungog ug buang-buang. Ang taong hungog dili makahibalo. Ang buang-buang dili makasabot ni ini. Muna Ishbaar luyida o kesel luyaben etzot. So, unsaon sa pagpakasabot sa mga Kristiyanos kung mga hungog sila, mga igsoon? Dili yun, di ba? Sa ato pa, kay ang mga Kristiyanos wala man mahibalo sa Torah, di modo mga hungog sila, mga igsoon. O kay wala man sila makasabot sa Torah, di modo mga buang-buang sila. Kay wala makasabot sa pulong sa Elohim. Og timan ang giingon sa Salmo 92:6, ang taong hungog dili makahibalo, ang buang-buang dili makasabot nini. Unsay dili nimo mahibaloan? Unsay dili nimo sabtan? Ang Torah, ang pamaagi sa Adonai, ang balaod sa Adonai, di nimo masabtan. Ang Torah o ang iyang pamaagi sa kaluwasan, di nimo masabtan. Muna nga mga hungog, nag-imbento og ilang mga dalan sa kaluwasan. Naghimog mga doktrina ang ilang mga kapastoran. Naghimog doktrina ang ilang mga leaders. Pagpasunod, gipasunod sa mga tao. Nga, nagtuo sila, nga pinaagi sa mga doktrina ang ilang gihimo, maluwa sila. Wa sila makasabot sa pamaagi sa Adonai, bahin sa kaluwasan. Muna mga hungog, mga buang-buang, kay wa makasabot sa pamaagi sa Adonai, wa makasabot sa Torah sa Adonai, wa makasabot sa Shabbat, wa makasabot sa mga pangilin, mga kapistahan sa Adonai, mga kaigsunan. O
wa makasabot sa pamaagi sa dunay bahin sa kaluwasan. Munang gitawag sila nga ang mga hungog dili mahibalo o ang mga buang-buang dili makasabot. Ha? Bisag unsaon nimo magbasa sa Biblia, bisag kaliguan pa kag bersikulo, kung hungog ka, di ka mahibalo. Kung buang-buang ka, di ka makasabot. So useless lang kung kaliguan kag bersikulo diya, pero wa gyapon kay nasabtan kay nganuman buang-buang ka. Ha? Sa ato pa, kay ang mga Kristiyanos wala mahibalo sa Torah, di modo hungog sila, mga igsoon. O kay wala man sila makasabot sa Torah, sa balaod sa Elohim, di modo mga buang-buang sila. Kay wala makasabot sa Torah. Wa makasabot sa pulong sa Elohim nga mao ang Biblia. So unsay dili masabtan sa mga buang-buang, ug unsay wala mahibaloy sa mga hungog, ang Torah ug ang mga tagna sa mga propeta, labi na ang mga bersikulo nga akong giwali diri sa kahanginan, diri sa Facebook, wa nila masabti. Mauni ang dili nila masabtan, mga igsoon. Mauna ang mauni nga di nila na masabtan akong giwali kay nganungan hungog lagi sila. Mauna nga sa ilang pagkabuang-buang, sa ilang pagkahungog, hugot gyapon nilang gituuhan o hugot gyapon ang ilang pagtuo sa ilang relihiyon nga wala sa ari sa Elohim nga iyang losong. Ha? Ang mga buang-buang, grabing pagsalig sa ilang reliyon. Kining reliyon na mao ginilosong sa Ginoo. Kining among reliyon mao gini kamatuoran. Kining among reliyon mao gini musakag langit. Pero ang ilang mga doktrina wala sa Biblia. Mga igsoon. Ha? Ilagya pong hawiran ang ilang mga reliyon. Bisag way mabasa sa Biblia nga kanang ilang reliyon gisaaran sa Elohim sa kaluwasan. Hawid gihapon sila og maayo sa ilang mga reliyon nga walay pulos. Mga reliyon nga gitukod ra sa ilang mga pastor. Na? Bisan kon ang ilang mga doktrina wala sa Bible, dili gihapon sila makasabot, mga igsoon ni anak, kay mga hungog ug mga buang-buang lagi sila. Ang ilang mga pagbasa sa Biblia, hagpat-hagpat og mga bersikulo, sa ila lang mauyonan, kay mga hungog man sila. Kay kung tinuod kang dili hungog, di ka buang-buang, ganid ang mabasa mo sa Biblia, dawaton mo tanan, sabton mo tanan, dawaton mo tanan, tuuhan mo tanan, i-apply mo tanan. Muna saktong tao. Pero ang imong pagbasa sa Biblia is pilig bersikulo, hagpat-hagpat og bersikulo, ug unsay imong mauyonan, mauray imo, pero dunay mga pulong dito nga wa nimo madawat, wa nimo dawata, kay dili nimo madawat. Ingon ana ang kinaiyas, mga hungog ug mga buang-buang. Ha? Bisan kung ang ilang mga doktrina wala sa Biblia, ilagya pong gunitan. Bisan kung ang wali sa ilang mga pastor taliwas kaayo sa Biblia, dili gihapon sila makasabot, kay mga buang-buang man sila. Dahil yung mga pastor gawali ron nga ang wali ang minsay taliwas sa Biblia, taliwas kaayo sa Biblia. Pero gunit na po, tuon nga po, amin-amin lang nga po. Mutuon nga po sila, ang pastor, tinuod nga pinadala, bisag ang giwali, di na mao, wala sa Biblia. Ang nasbabas pastor, puro lang kwarta, ikapulo, halad-halad. Puro lang kwarta, ang gawas baba sa mga pastor karon. Pero ang mga membro, wa kasabot, kay mga hungog, ug mga buang-buang sila. Wa sila makasabot, ng ilang reliyon, negosyo. O ang ilang mga pastor, negosyante. Ang mga membro nagpabiling pobre, samtang mga pastor nila nangadato na, pero mga hungog lang yapon sila. Nga naman, wa man makasabot. Oh? Dili sila makasabot sa Shabbat, kay mga buang-buang sila. Dili sila makasabot sa Shabbat nga mao ang ilhanan sa Elohim sa iyang katawhan. O dili sad sila makasabot sa Sunday nga pagsimba nga maoy ilhanan ni Satanas sa iyang katawhan. Ang Sunday worship, ilhanan sad ng Satanas sa iyang mga sakop. Ha?
Sunday worship ka, katawhan kag Satanas. Kay ang ilhanan sa Adonai siyang katawhan is Shabbat. Dili pwede maduha. Na ilhon sa Adonai ang nag-Shabbat, iyang katawan niya, nagsimbag Domingo. Iya pong ilhon nga katawhan, di na mahitabo. O sara kadlaw ang gihatag sa Adonai nga ilhanan siyang katawhan, dili duha, dili Domingo Sabado. Nga may okay ra ang nagsimbag Sabado. Ilang man sad na, pero okay sa mo simba tag Domingo, nagsimba man tas Ginoo. Okay ra sad ay. Dili ko na. Timan ay basta ba yung Biblia o sara kaadlaw ang gitudlo sa Adonai nga ilhanan siyang katawhan, dili duha. Mga kumingon ko na ang Shabbat ilhanan sa Adonai siyang katawhan, ang Domingo ilhanan sab ni Satanas sa iyang mga sakop. Ang tanan nagsimbag Domingo sakop ng Satanas. Huwag lipod-lipod na pagkaistorya. Prangka na nga pagkaistorya. Ang tanan nagsimbas adlawng Domingo, mga sakop na ni Satanas. Mingon mo, demonyo day mi brad, nga buotan mami, kusog mi manghatag, giver mi, kusog mi magdaig, magkurog-kurog mi, manghilak mis magdaig, iya day mis demonyo. Mga igsoon, dili ka na mo ilhanan ang pagkirig-kirig ngay akas Ginoo. Ang pagpanghatag nimo sa mga tao, di isa na ilhanan ngay akas Ginoo. Ang ilhanan, ang adlawng igpapahulay, Shabbat. Bisa di ka magkirig-kirig. Basta nag-Shabbat lang ka, ilhan na nga iyakas Adonai. Ha? Kung ako prangka nga pagkistorya, ang tanan nga nagsimba sa adlawng Domingo, katawhan ng Satanas. Ha? Nanong di man mo makasabot niya na, mga Kristiyanos? Nga wa mas Biblia na, mas Biblia nga adlawng Domingo? Mabasa mas Biblia nga mga apostoles, mga propeta sa panahon nagsimba sa Ginoo sa adlawng Domingo? Wala. Naway sugo nga nausab. Nga pag-abot sa New Testament, mabasa ba nimo nga giusab sa adlaw ni Yeshua ang pagsimba sa adlawng Domingo? Kay ang adlawng Sabado, ang pagsimba sa adlaw papahulay nga mga adlawng Sabado, labay na tos, panahon na tos Israelita, panahon na tos mga panahon nila ni Moises. Ana ba? Nabay mabasa? Wala. Ang mabasa sa Biblia, bisan sa adlaw, bisan sa New Testament, ang mga apostoles, ang unang mga believers, ang unang mga messianic, nagsimba sa Adonai sa adlawng Sabado, Shabbat. Sa New Testament mismo. What ay mabasa nga Domingo sila kasimba? Ha? Ano di mo kasabot ka mga Kristiyano sa balang kasulatan? Kay ang hungog, di mo kasabot, ug ang buong-buong, di mo kasabot. Ang Torah, ang Shabbat, ug ang mga kapistahan sa Adonai, tinaw kayo sa Biblia nga kini applicable gihapon sa atong panahon karon. Kay ang pulong sa Adonai walay pagkabalhin ug walay pagkausab. Kay siya mao sa gihapon kaniadto kagahapon karon ug sa umalabot ug sa walay katapusan. Yeshua HaMashiach is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8 na. Kung walay pagkausab ang Elohim, ang iyang mga pulong wala say pagkausab. Ang iyang mga pagtulunan walay pagkausab. Ang iyang mga balaod walay pagkausab. Munang imposible nga mausab ang Shabbat ngadto sa Domingo. Wa mo kabantay niya na. Ang pulong sa Adonai dili mabalhin, dili mausab kay ang Elohim nga nagsulti way pagkabalhin ug walay pagkausab. Muna klarong pagkasulti. Munang timan ini, ang Torah, ang Shabbat, o ang mga kapistahan sa Adonai, tinaw kayo sa Biblia nga kini biblical gihapon sa atong panahon karon. Kini applicable gihapon sa atong panahon karon. Di kami nga sa una ra na, ni-expire na. Walay expiration ang balaod. Tagay ko bersikulos New Testament nga ang balaod ni-expire na. Ang Torah ni-expire. Na ba? Wala. Walay expiration ang Torah. Ganuman, way pagkabalhin. Mahanaw pa gud sige na doon ni Yeshua, mahanaw pa ang langit ug ang yuta, ang akong pulong di mahanaw. Di mahanaw unya inyong usbon. Di gani mahanaw labaw ng dili mausab. Magbarog nga malig-on
ang iyang mga patukuranan sa pulong sa Elohim. Walay pagkausab, walay pagkabalhin. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta, ang iyang pulong dili yun mahanaw. Kunya yanuhon lang ninyo og usab-usab, ang Sabado ibalhin yung Domingo. Munang mga hungog mo ug mga buang-buang, kamong mga Kristiyanos. Ha? Oseas 4:6, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, gisalikway ko ikaw gikan sa pagkapari. Nganhi ka nako. Og kay imong gikalimtan ang balaod sa imong Elohim, kalimtan ko sab ang imong mga anak. Ha? Pag-ingon sa Oseas 4:6, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kinsa nga nang katawhan, akong katawhan matud pa sa Adonai. Ang iyang giilang akong katawhan ang Israel. Sa ato pa ang mga Israelita nga nangapatlaag sa tibuok kalibutan. Kanang mga Israelita mao nang katawhan. Mga Israelita kini kanang ingon niya ang akong katawhan nangalaglag. Sa ato pa mga Israelita kini nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan nga karon ana-ana nagpasilong o nasuyop sila sa nagkalilaing mga reliyon nga mga Kristiyanos. Ang uban niya born again, ang uban niya Baptist, ang uban niya Pentecostal, ang uban niya mga Katoliko, mga Israelita ang uban ni anak nga naa diya. Ang uban Iglesia ni Cristo, ang uban dating daan, ang uban naa sa uban pa diya mga Pentecostal na sa Miracle Crusade. Daghang mga Israelita nga naa diya. Mga igsoon, kay ako gikan sa Pentecostal kaniadto. Pero nakaamgo ko nga ako usa diay kadugong Israelita. Mo hinungdan, nakadesisyon ko sa pagbalik sa Torah sa Adonai. Nakadesisyon ko sa pagbalik sa pagtamod sa Shabbat kay mao kini ang ilhanan siyang katawhan. So nangalaglag kadaghanan siyang katawhan. Ang kunya po niya, ang akong katawhan nangalaglag. Mga Israelita nga naa sa mga Kristiyanos laglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Nga naman, mga hungog ug mga buang-buang. Israelita lagi mo. Kabalo mo ko, mismo na inyong mga pastor diya, mga pastor Baptist, mga kaparian, mga pastor born again, mga pastor diya. Ang uban anak, mga Israelita, mga Jewish, pagadig dugo ng uban diya. Mga igsoon. Ha? Pero laglag lagi. Nga nung laglag kulang sa kahibalo. Nga naman, hungog ug buang-buang, wala makasabot sa Torah. Wala makasabot, wala makaila sa Torah. Wala makasabot sa pamaagi sa Elohim. Di laglag. Unya, gingon pa ganyan. Gisalikway ko ikaw, gikan sa pagkapari. Nga naman, gingon mo nga, pari malagi gingon diya, Brad. Gisalikway. Hinumdumi, sa Exodus 19, 5 ngadto sa 6, hinumdumi nga ang mga Israelita maoy gitudlo mga igsoon nga mga pari. Tanan ha, tanan na. Tato pa di lang ang kaliwat ni Libita. Kaliwat sa Libi. Muna'y gisgutan sa 1 Pedro ni Apostol Kepa sa 1 Pedro 2:9. Ha? You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. 19:5 ngadto sa 6. Giingon dire mga igsoon pag sulti. Sa Exodus 19:5 ngadto sa 6. Kung magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, og kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang gayod kanako. Mao kini ang gisulti, ang isulti mo sa mga Israelita. Ang mga Israelita gitawag nga mga pari, mga igsoon, basta ang kondisyon kung matod pa magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong mga sugo. Dili kay makigdebate sa sugo, dili kay makiglali sa sugo, dili kay musupak sa sugo, kun dili magmatinumanon sa akong mga sugo.
Pero unsa may nakaon ninyong mga buang nga mga pastor nga makiglalis man hinuon mo sa sugo, ha? Mga tarungan man mo sa sugo, makigdebate man mo sa sugo. Nga ang sulti sa pulong sa Adonai, kung kamo magmasinugtanon kanako og magtuman sa akong mga sugo, magtuman ta sa iyang sugo, dili kay makiglalis, dili makigdebate, dili mga tarungan, magtuman. Pero kamong mga buang-buang nga mga pastor, kasi nakaon ninyo, makiglalis sa sugo, mga tarungan sa sugo, makigdebate sa sugo. Mananganlan mo buang-buang sa Salmo 22:6, isbaar loyida o kiselo yabin itso. Mga buang-buang, mga igsoon, di makasabot nini. 1 Pedro 2:9. Unsay gingon? Apan kamo ang piniling katawhan, ang mga harianong pari og ang balaang nasod, gipili kamo sa Elohim aron maiya og aron magasangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Elohim. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kinsa nga adresan na ng piniling katawhan? Ang Israel, aron mahimong mga balaang nasod og harianong mga pari. So kinsay giadresan ani? Israelita, mga harianong pari, mga igsoon. Pero tungod kay kulang sa kaalam, kulang sa kahibalo, gisalikway ang kahibalo nga mo ang tura, gisalikway ninyo ang kaalam nga mo ang tura, gisalikway sad mo ingon nga pare, imbis mahimo mo mga royal priesthood, unya inig-abot sa adlaw, dili na mo makapasar kay inyong gisalikwan tura, unta Israelita man unta mog mga dugo nga naa karon sa inyong nagkalinlaing mga sikta sa inyong mga tinuohan. Ha? Unya, og kay imong gikalimtan ang balaod sa imong Elohim, kalimtan usab nako ang imong mga anak. Di man nina kamong mga Christians, di ba gikalimtan ninyo ang balaod sa Elohim? Mabaptist, maborn again, maprotestante, makatoliko, gikalimtan ninyo ang balaod sa Elohim, pero wa mo mahibalo nga dugong Israelita ang naas inyong kaugatan. Ha? Nakoy libro sa mga dugong Israeli, dugong Jewish, unsay mga plido ni hebal ko ana. Muna kasiguro gani ko Jewish kog dugo. Tungod kay naas libro ako plido. Unang naibalo ko, daghang mo mga Kristiyanos, dadya mga born again, mga Pentecostal, mga Baptist, mga Katoliko, dugong Kristiyanos o dugong Israelita sila. Pero kay ila man gisalikway, gikalimtan ang balaod sa Elohim, kalimtan usab sila. Kalimtan usab ang ilang mga anak, mga igsoon. Ha? So, sa ato pa, damay ang imong mga anak kung kalimtan mo ang balaod, kalimtan mo ang tura sa Elohim, damay ang imong mga anak. Kalimtan sab niya ang imong mga anak. Hinumdumi ninyo mga pastor nga inyong gikalimtan ang balaod, ang tura sa Elohim. Wala na ninyo itudlo sa inyong mga simbahan, sa inyong mga membro nga tumanon ang balaod sa Elohim. Inyong gikalimtan ang Shabbat o ang mga pista sa Elohim. Gawas nga inyong gikalimtan, inyo pag yung gitudlo nga ang balaod wala na kaysa panahon rana ni Moises. Inyo pag yung gitudlo nga ang Shabbat wala na kay Domingo na taron. Di lang kay inyo rang gikalimtan, inyo pag yung giwali nga wala na. Samtang wa mo'y mabasa sa Biblia nga ang Torah mo expire. Wa mo'y mabasa sa Biblia nga doon na expiration ang balaod. Wa mo'y mabasa sa Biblia nga ang Shabbat doon na expiration o expire na ang Shabbat. Wala. Pero nga nung nagpaturatoy kamo sa pagwali sa inyong mga kasimbahanan, sa inyong mga membro, nga ang Shabbat wala na kaysa panahon rana nila ni Moises, panahon rana sa mga Israelita. Mga buang-buang gayud kamo. Ha? Ikalimtan ninyo ang balaod, di lang ikalimtan. Giwali pa yun nga wala na. Wa na yung mga pista. Kang tuytuyan ninyo mga pastor, mga buang-buang ug mga hungog kamong mga pastor. O di lang kay apoy ang mga pastor, di lang kay mga pastor pating mga membro diya, mga hungog, mga buang-buang. Nasunod-sunod na suwali silang pastor, mga igsoon, nga wala sa Biblia. So, ang usa sa dili masabtan sa mga buang-buang o sa mga hungog,
mao kanang pagkapinili sa Israel. Wa sila kasabot sa Shabbat, wa sila kasabot sa mga pista, wa sila kasabot sa mga uban pang balaod. Labaw na sa pagkapinili sa Israel, wa nila masabti. Ngano man, kay ila gihapong pugson sa pag-ilad ang ilang kaugalingon, nga ang ilang church mao ang pinili. Unsa kahungog kining mga Kristiyanos ba, mga igsoon? Nga bisan walay mabasa sa Biblia nga sila ang pinili, ila gihapong ipatuo sa ilang kaugalingon nga pinili sab sila. Nga na sila kahungog, ingon na kabangbuang mga kaigsunan. Ha? Nganong buang-buang mo mga Kristiyanos? Kay inyong giunay pag-ilad ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa inyong pag-angkon nga kamo pinili sad sa Elohim. Nga dili man mabasa sa Biblia. Nga ang inyong church, asa church mo, born again, Pentecostal, asa mabasa sa Biblia nga ang Pentecostal pinili. Kung Baptist ka, asa mabasa sa Biblia nga ang Baptist church pinili sa Elohim, asa mabasa? Kung protestante ka, asa mabasa sa Biblia nga ang protestante pinili sa Elohim. Pero inyong giilad ninyong kaugalingon nga moangkon mo nga kamoy pinili. Nga di man na mabasa sa Biblia in town mo ng mga buang-buang o mga hungog kamo. Ha? Kay giunay niyong ilad ang inyong kaugalingon nga nakataya ang inyong kaluwasan o ang kaluwasan sa inyong mga anak. Ha? Wa mo may balo sa inyo every time mo deny mo sa Torah, inyong gitaya ang inyong kaluwasan. Gisugal ang inyong kaluwasan. Gisugal ang kaluwasan sa inyong mga anak. Nga inyong isalikway ang Torah, isalikway ang Shabbat, isalikway mga pista, isalikway ninyo. Mangigsoon ang iyang pulong. Mana, hungog. O mga buong-buong mo. Kaya giunay yung ilad yung kaugalingon. Isaias 41:8. Unsay gingon Isaias 41:8. Apan ikaw, Israel, akong alagad. Katawhan ka nga akong gipili. Klaro ha? Ikaw, Israel, matudpas Adonai, akong alagad. Angkon sa Adonai ang Israel iyang alagad. Katawhan ka nga akong gipili. Kaliwat ni Abraham nga akong higala. Kita niyo? Wala nay laing katawhan diya sa Biblia nga gitawag sa Elohim mismo nga iyang katawhan o iyang pinili. Ang Israel lamang, mga igsoon. Mao nang ayaw mo paghinungog diha. Ayaw mo paghinungog, ayaw mo pagpabuang-buang diha. Nga inyong ipresentar ninyong kaugalingon, ipresentar ninyong church nga kamoy pinili. Kaya ang Biblia, pirmado na sa Elohim, nga ang Israel lamang ang iyang pinili. Israel lamang ang iyang katawhan. O gimarkahan, pinaagi sa Shabbat. Bisan kung Israelita lagi kang dugo, kung wala kanimo ang marka nga mao ang Shabbat, mo naging Oseas 4:6, isalikway ko ikaw ug ang imong mga anak, kay gisalikway mo man ang akong mga balaod. Wala na. Ha? Isa pa Israelita kag dugo. Isa pag 100% dugo nimo Israelita. Pero kung isalikway nimo ang Shabbat, isalikway nimo ang balaod, isalikway kas Elohim. Manaya. Kay ang markas ng katawhan, mao ang Shabbat. Mabitaw nga ako sa diyang ibaluan ako ng Jewish kong dugo. Balik ko sa Shabbat. Nga naman, mura ba ni ilhanan siyang katawhan? Kaya sa pag Jewish lagi ka, kung wa ka mag-Shabbat, ready ka. Kaya ang ilhanan, ang marka, mao ang Shabbat. Oseas 2:19 ngantos 20. Oseas 2:19 ngantos 20. Israel, himuon ko ikaw nga akong asawa hangtod sa kahangturan. Kita nimo na. Unsay panumpa sa Adonai? Oseas 2:19, Israel, himuon ko ikaw nga akong asawa hangtod sa kahangturan. Og pangasawon ko ikaw diha sa katarong og sa hustisya, sa gugmang walay paglubad og sa kaluoy. Pangasawon ko ikaw og dili gayud luiban og makaila ikaw nga ako mao ang Adonai. Kita nimo magigsoon, dili di ay ang church ang pangasawon sa Elohim.
kundili ang Israel di ay. Unya ang tanan ra ba nga mga pastor nagwali nga ang church nila maoy pangasaon ug maoy luwason. Karon, hain man kaha sa mga churches karon ang pangasaon nga ang tanang mga pastor pulos man mo angkon na sila o ang ilang church lamang maoy pangasaon. Sa ako nagikaingon sa una, kung ang pastor's board na may magwali nga ang church pangasaon, ang iyang buti pasabot niya na nga ang ilang church. Kung si Kibuloy may muwali nga ang church may pangasaon, ang iyang buti pasabot na nga ang church nga gidumalang Kibuloy. Kung si Eli Soriano may muwali nga ang church may pangasaon, ang iyang buti pasabot na ang dating daan may pangasaon. Inguna na. Karon, tanan man mo nag-angkon, mabaptis mo angkon nga pangasaon ng church. Ang iyang buti pasabot ang mga baptisan. Karon, kinsa ka sa inyo? Ha? Nga mga churches ang pangasaon nga tanan man mo nangangkon nga sa samang higayon wala mo magkahiusa o dili mo parihog doktrina. Ha? Ang Romano Katoliko ba? Ang Baptist ba? Ang Jesus Miracle Crusade ba? Ang Iglesia ni Cristo ba? Ang dating daan ba? O ang GIL ba? O uban pa diya? Mo ba'y pangasaon? Kinsa ka sa ila ang pangasaon sa Elohim? Nga ang gisaaran dres Biblia ang Israel raman. Be. Kamu mismo ang nakabasa ha? Sa Hoseas 2:19. Kamu mismo ang nakabasa. Nga Israel ray gisaaran nga pangasaon. Wala ang inyong church, wala maapil ang inyong church. Karon. Kinsa kaha sa ila ang pangasaon sa Elohim nga pulos man ni sila mo angkon apan pulosad wala magkasinabot ug wala sad ni sila magkahiusa kining mga churches karon. O kinsa kaha sa aning mga relihiyon na ang gipakamatyan sa Misaya, naabay reliyon nga gipakamatyan sa Misaya? Wala. Kung moingon mo nga kamong tanan gipakamatyan sa Bisaya, nganong wala man mo magkahiusa? Kinsa man yun sa inyo ang maluwas. Pero ang Biblia nagtug-an na kanato sa klaro nga ang iyang pangasaon og luwason maorag yun ang Israel. Mga igsoon, nganong dili man mo makasabot ni ana kamong mga Kristiyanos sa mga hungog ug mga buang-buang tungod lagi kay mga buang-buang ug mga hungog kamo. Salmo 92:6. Dili makasabot ang mga buang-buang. Di mo kasabot. Kaya ako giwali, di mo kasabot. Ano man, ang nagpatibabaw sa inyong kasing-kasing, ang kasuko. Ni anak po na si Fred Gidjon. Pangwali si panghilabot. Mo lang di mo makasabot. Kay napuno sa kasuko o kapungot ang inyong kasing-kasing. O ang inyong una-una. Pero kundi lang inyo lang isalikoy ang kasuko o kapungot o inyong ablihan yung Biblia o inyong timbang-timbangon na kung gisulti, tingali, mabuksan inyong sanabutan. So, no? Pinaw mo kayo ni? Pero kung nagpuot ang kasuko o kapungot diya sa inyong una-una o kasing-kasing, di igin mo makasabot. Kaingon mo, tinunto. Pero tinaw kayo ang balaang kasulatan na akong ipasabot ka ninyo. Busa kung gusto ka mahiapil sa kaluwasan, ngunit tinaw, klaro kayo niya. Kung gusto ka mahiapil sa kaluwasan, mukuyog ka sa mga Hudyo. Guniti ang ilang mga pagtulunan. Musumpay ka kanila nga mao ang ulibo nga kahoy. Ingon ana ra kasimple ang kaluwasan, mga igsoon. Kana kung nakasabot ka. Pero kung hungog ka o buong-buang ka, dili gid ka makasabot sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 11:17 ngadto sa 18. Simple niya. Sabta ng Roma 11:17-18. Yung ano maday ang sekreto maluwas ta? Mukuyog ra dita, idugtong tas ulibo nga kahoy. Yung mga tanan ko ninyo, ikaw taga Jesus Miracle Crusade, asan dapita, unsang doktrinahan ninyo nga nadugtong sa doktrinang pagtulunan sa mga Hudyo?
kung dugtong ka sa olive tree. Kaya gipasabot ni Apostol Pablo sa Roma 11, ang mga Hudyo mo may olibo nga kahoy. O kitang mga hintil mo sumpay ta, mo grafted in ta sa olibo nga kahoy aron ka makaambit sa ilang bahandi anong kinabuhi sa topa, sa ilang kaluwasan, sa ilang pagkapinili makaambit ka, sa ilang pagkatinawag makaambit ka, sa ilang pagkakatawhan makaambit ka kung musumpay ka sa olibo nga kahoy. Nya kamong kada miracle as mong dapitan na grafted in sa olibo nga kahoy nga mga Hudyo. Be, kamong taga dating daan asang dapita nag-grafted in mo sa olibo nga kahoy, di ba naghimo mong inyong doktrina? Kamong iglesia ni Kristo, kamong Katoliko, kamong mga Baptist, be, hasta unsang bersikulohan ninyo, unsay doktrina ninyo nga nadugtong sa doktrina sa olibo nga kahoy nga mga Hudyo. Di ba wala? Inuktoke ang Roma 11:17-18. Si Apostol Pablo mismo nga inyong giangkong na propeta sa mga hintil, pero wa ninyo tuohi. Ang apostoles sa mga hintil, wala ninyo tuohi. Tuohi si Apostol Pablo. Propeta apostoles magkaanis mga hintil. Nya nganong di mamumutuo kang Apostol Pablo. Nga ang gusto ng Apostol Pablo idugtong manita sa olive tree. Kitang mga hintil, idugtong manita, ihalas ta nga olibo, idugtong kas tinuod nga olibo nga mao ang mga Hudyo. Nya nganong bugat mas imong kasing-kasing mo adaptar sa doktrina sa pagtulunan sa mga Hudyo. Sa unsa bagay nga madugtong ka, mo adaptar ka sa ilang doktrina pagtulunan. Unsang adlaw ang Hudyo gasimba? Sabado, adto ka kuyog. Unsay gitudlo sa mga Hudyo? Tora tudlo. Unsay mga praktisya sa mga Hudyo imong isundon. Gapista ba mga Hudyo sa pistas Biblia? O gapista mga Hudyo, sundon nimo. Kana kung dugtong ka. Pero wa ka madugtong, mo nang siparit ka. Domingo ka gasimba, Sabado gasimba ang mga Hudyo. Kaya wa ka madugtong. Yeshua Misaya ang isang sa mga Hudyo, ang imo Jesus Christ, kaya wa ka madugtong. Ilahanan ka mo makasyanos, wala madugtong sa olive tree. So, hinuktok ang Roma 11:17. So, kamo makasyanos na dugtong ba mo sa olive tree? Kung wa mo masumpay sa olive tree, pues wala mo'y labot sa kaluwasan. Putol mo sa kaluwasan. Unang ako'y tawag, mga hungog, mga buang-buang, ang mga Kristiyanos, kay suod kong Pablo ko no sila, apostolos ko no nilas Pablo, pero wa naman mo to sa pagtulong ng Pablo. Di hungog, di ba? Buang-buang. Nganong dili man mo makasabot sa gisulting Apostol Pablo, mga ison? Ingos Apostol Pablo, Roma 9:4, ila sa mga Hudyo ang matod nga pagsimba. Nga di man mo sundon ang pagsimba sa Hudyo? Nga ilam de Hudyo ang matod nga pagsimba, di may sundon, Roma 9:4, ha? Ila sa mga Hudyo ang matod nga pagsimba. Oy, niya naman din eh. Niya, sa to pa, kung baptist ka, kanya yung pagsimba di mao, di na tinood. Kung born again ka, kanya yung pagsimba di na tinood. Kung dating daan ka, kanya yung pagsimba di na tinood. Kaya ang isul ni Pablo, ila sa Hudyo ang matod nga pagsimba, susunda. Di araman din eh. Kasimpol man yung sabton. Simple sabton, ila sa Hudyo ang matod nga pagsimba, di ito sundon. Be, tuon anday na to, unsay pagsimba sa Hudyo, kaya atong sundon. Kay mo na tinuod nga pagsimba. Ngano maghimo man mo inyong pagsimba? Unsang adlaw ang Hudyo gasimba? Sabado. Kinsay gisimba sa mga Hudyo. Ang usara ka Elohim dili Trinidad, di mo tuog Trinity ang mga Hudyo. Walay Trinidad sa mga Hudyo. Usara ka Elohim ang gisimba sa mga Hudyo. Adlawng Sabado gasimba ang mga Hudyo. Gasaulog sa mga pista ang mga Hudyo. Tora ang gitudlo nila kada simba sa mga Hudyo. Mo na sunda. Kay ila sa mga Hudyo ang matod nga pagsimba, Roma 9:4. Ha? Kay ang mga buang-buang lagi, nga di mo makasabot ha, kamong mga Kristiyano sa nang kasimpol nga bersikulo. Simple kay sabton aron ka makaamkon og kaluwasan. Pero nga di mo kasabot kay ang mga buang-buang lagi ug ang mga hungog dili makasabot. Sumala sa Salmo 92:6. So, we love you in Adonai, nahigugma ko ninyo, bisag masakit ang kamatuoran, prangka ang kamatuoran, sakit ang kamatuoran, pero suginlan ko kamos tinuod, nahigugma ako kaninyo. Sa ngalan sa Adonai Yeshua HaMashiach, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Elohim, sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel,
Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Dunay, Matek Didion Silva, mag-ingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balahan kasulatan, magatuman ini, hangtod sa sunod nga gayon, Shabbat Shalom, kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.